Marites! Diri sa Idol Boy kay sa atong iFM Balitang Showbiz kay daghang mga nalipay niini o pasabot Idol Boy ki nga maskin unsa pa kang idara dirang dapita wala ginagingon nga ngara na lang kakutob kay pwede pa kang mulampos sa imuha mga pangandoy sa kinabuhi. Kini sikat nga beauty queen Idol Boy ki pinaagi sa iyang Instagram iyang gibutyag nga nagtapos na kini sa iyang gikabot nga diploma sa Early Childhood Education dito sa Langara College sa Vancouver, Canada. Idol Boy ki ato na reveal Idol Kenny wala lain pa. Congratulations to the beauty queen Lara Kigaman. Kani si Lara Idol Boy ki para sa kasayuran sa tanan gikuranahan kini siya isip Miss International sa dilabay pangatuig 2005 Idol Boy ki unya. Suma palagi sa iyahang post Idol Boy ki na dito siya linya sa iyang TV advertisement kani adto 20 years ago laliman ka anahangaan siya. Hi, I'm Teacher Lara og mapasigarbuhon kayo kini Idol Boy ki na tagaan kini og kabatuoran sa iyang tinuod gyud nga kinabuhi Idol Boy ki suma palagi niya nga mapasalamaton kaayo siya sa labaw makagagahom kay kana bang natagaan natugutan iyahang kalampusan nga wala niya damha Idol Boy ki kay kana bang usa ni sa iyang gipangandoy ni Idol Boy ki nga maka-teach nga maka-practice ani nga kurso unya karon na natagaan kini katumanan. Congratulations no Vancouver, Canada my key. Vancouver, Canada. Congrats. So early childhood education. So related sa human behavior no. Yes. So again congratulations to the beauty and brain Miss Lara Kigaman. Naminaw din